Mga bay, di ana mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Adunay mga flash floods nga nahitabo dito sa Cagayan de Oro ug miresulta kini sa mga landslides. Mubalita kanato live si Bril Montalvo gikan sa News 5 Mindanao. Bril bay, unsa may update din ha? Kumusta ang sitwasyon sa CDO ug aduna bay mga casualties? Di muubos sa 25 ka mga pamilya ang apektado sa nahitabong flash flood o landslide sa tulo ka barangay sa Cagayan de Oro City kagahapong adlaw, Domingo. Daling gipabakwid sa mga evacuation center sa tagsa nila ka mga barangay ang mga apektadong residente. Hinuon dali gilen silang gipangtagaan og mga food pack sa LGU. Maabot sa tagahawak ang tubig baha nga misulod saba sa mga panimalay. Stranded sab ang pipila ka mga residente sa ilang mga balay kay daw nahimo ng sapa ang mga kadalanan tungod sa baha. Sumala sa Cagayan de Oro CDRRMO tungod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang hinungdan sa flash flood nga nilungtad mamatod pa ug upat ka adlaw nga sa gunsong pag-ulan sa lugar. Chiki sa karon nakauli na sa ilang mga panimalay ang mga apektadong residente. Chiki. Daghan kayong salamat ug happy Monday kanimo Bril Montalvo gikan sa News 5 Mindanao. Sa laing bahin mga bay, nakit-an na no o nailhan na di ay ang nakit-ang patay nga babayi dito sa sulod sa San Fernando El Rey Parish sa Liloan, Cebu ni adtong Biyernes. Kini si Estela Ligaray, 44 years old. Ug ang gitumbok nga primary suspect ang iyang bana mismo nga si Ronnie Ligaray, 40 anyos. Nakuha pa silang duha sa CCTV nga nisulod sa simbahan na iadtong Biyernes. Naglingkod sila duol sa entrance. Human sa pila ka minuto, naglalis ang duha. Kalit lang gikaptan sa liog sa lalaki ang babayi o gitulod sa poste. Natumba si Estela pero gibunalan pa sa iyang bana. Matod pa sa mga tagalimpyo sa simbahan, nakita pa nila si Ronnie pero wa sila kahibalo sa nahitabo. So gipasagdan rasab nila. Human sa pila ka segundo, ilang nakita ng biktima nga nagkadugo ang ilong ug walay panimuot. Gidala siya sa ospital pero gideklarar nga patay pag-abot didto. Base sa investigasyon na preso na ni si Ronnie kaniadto mga bay tungod sa paglapas sa Vauci Law. Pero ang misis niya mismo ang nagpagawas kaniya human gibayran ang iyang piyansa. Mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.